Maayong adlaw ang igpapahulay mga kapaglaom. Atong hisgutan niining adlaw mao ang atong morning devotional nga naguluhan mapailubon nga mga lalaki ug mga babay. Ug atong teksto makita sa Salmo 149 bersikulo 4 nga nag-ingon, kay si Jehova mahimuot sa iyang katawhan, himuon niyang matahom ang mga maaghop uban sa kaluwasan. Ang pinakabililhon nga bunga sa pagkabalaan mao ang grasya sa pagkamaaghop o pagkamapailubon. Sa diha kini nga grasya anaa sa kalag, ang paggawi mahiuyon sa impluwensya niini. Aduna kanunay nga paghulat sa Dios ug usa ka pagtugyan sa kabubuton ngadto sa iyang kabubuton. Ang salabutan nagahupot sa matag langitnon nga kamatuoran ug ang kabubuton nagauyon sumala sa matag langitnon nga lagda sa walay pagduha-duha ug pagbagulbol. Ang tinuod nga pagkamaaghop nagapahumok ug nagapugong sa kasing-kasing ug nagahatag sa hunahuna sa usa ka pagkaangayan alang sa nadugtong nga pulong. Ang maaghop iyahang giyahan diha sa paghukom ug ang maaghop iyang tudluan sa iyang dalanon. Ang mga pulong sa maaghop dili gayud mapahitason. Sama sa bata nga si Samuel, sila nagampo, sulti Ginoo, kay ang imong sulugoon nagapatalinghog. Sa dihang si Josue gibutang sa pinakataas nga katungdanan nga adunay dungog, ingon nga pangulo sa Israel, iyang gimando ang pagsupak ngadto sa tanang mga kaaway sa Dios. Ang iyang kasing-kasing napuno sa halangdon nga mga panghunahuna sa iyang dako nga buluhaton. Apan diha sa pag-ila sa usa ka mensahe gikan sa langit, iyang gipaubos ang iyang kaugalingon sama sa usa ka bata nga nagkinahanglan giyahan. Unsa ang gisulti sa akong Ginoo ngadto sa iyang sulugoon, mao ang iyang tubag. Ang pagkamapainubsanon diha sa pagtulun-an ni Kristo mao ang usa sa pinakanindot nga mga bunga sa espiritu. Mao kini ang grasya nga mahimo sa balaang espiritu ingon nga tigbalaan ug nagatabang sa nagahupot niini nga tanang panahon aron sa pagpugong sa usa ka madali-dalion nga kasuko. Ang pagkamaaghop mao ang nagdayan-dayan sa sulod nga bana-bana sa Dios nga adunay dako nga bili. Siya kinsa nagdayan-dayan sa mga kalangitan uban sa mga kahayag pinaagis sa sama nga espiritu nagasaad nga himuon niyang matahom ang mga maaghop uban sa kaluwasan. Ang mga manulunda sa langit magatala ingon nga pinakanindot nga gidayan-dayanan kadtong nagkinabuhi uban ni Ginoong Hesukristo ug nagalakaw uban kaniya diha sa pagkamaaghop ug pagkamapainubsanon sa hunahuna. Magampo ta mga kapaglaom. O Dios namo nga balaan nga naa sa langit, nining adlaw nga ipapahulay, ikaw nagapahinumdum ka namo nga kami mahimong maaghop, mapailubon, mapinugnanon sa among kaugalingon, kay imong ganti sa mga maaghop nga tawo mo ang langit nun nga puloy-anan. Tabangi kami Ginoo nga niini nga adlaw kami adunay kinaiya nga mapailubon, adunay kinaiya nga maaghop, adunay kinaiya nga mapinugnanon sa kaugalingon aron kami magkinabuhi nga giniyahan sa balang espiritu, mahimo nga kahimutan sa imong atubangan. Salamat o Dios nga ikaw adunay giya nga gibilin kanamo nga mao ang balaan nga kasulatan nga magpunting kanamo kang Ginoong Hesus nga among sumbanan. Panalangini ang among mga kapaglaom nini nga adlaw sa ilang mga buluhaton, kauban kanamo kay ikaw ang Dios nga maluluy-on, mapinasayloon, mahigugmaon nga among gialagaran nga amahan.
Isalig namo kanimo ang tanan o Dios sa pangalan ni Jesus nga among manluluwas. Amen o Amen.